Hello guys, good evening. It's 1:30 AM here now guys. Okay, di pa mo ko katugo no mag-upload sa ta guys, mag-edit sa kuno sa drama nga Digong Kanto Boys. Tungod kay nabiyaan na to ni guys no. It's been 10 days since last ta naka-upload ani. Og 9 episodes ang inyo madunggan karon guys no. So taas-taas gyud siya, almost 2 hours. Og part 3 pa lang ta. Ang naagi guys atong nasayra no nga adun ni abot nga mga pulis sa balay nila Digong. Guys, unsa man kay tuyo sa mga pulis no, mura mag naslagi pangita guys. May kalabutan nga si Digong ani guys, unsa man kay binuhatan ani no nga gipangita man siya sa mga pulis. Kung di na ta maglangan guys ato ng paminawon ang sumpay. Again, this is Digong Kanto Boy part 3. Thank you so much. Sige na, ato adayon, lakaw na. Sige manang, arion sa anak ko. Sige, padayon lang. Ay, isad lalim ning mauli ipuntas gugma. Mubati kita kabalakas atong gimahal. Ay, nako. Igo na lang kung maghandom sa matamis nga kagahapon. Bisan to udog ingon ani akong pangidaron karon pero na ay mohamag. Musukol pa ni oy. May asim pa ako. Pero hala oy, balikan natong istorya. Kinsa bagyud kahay nakapatay sa bana atong asawa nga gibunog oy. Pero pasayloon lang tas kalag. Pero mirisi rapon oy, mo nagkanti sa mga taong mangulatag asawa. Idulol ang akong baso. Ni Adad. Murag, wa kay kagdasigad. Tinuod ka na. Tungod kay kadtong namatay. Usa to sa atong asit sa atong negosyo. Mao ba, Daddy? Nagpakisusi ko sa iyang mga siningan. May kontak na ako. Ug akong nahibawan. Gikulata pag-ayo ang asawa. Mo lagi kuno, Daddy. Gisapo to siya. Tungod kay dako siya og remittance na ako. Really, Daddy? Yes, my son. Naimpas na may loon. Dili na makarimit. Bao bitaw ka na ang akong gipaniguro kung siya ba yun. Akong gipahatdan og tabang. Tinuod yun di ay nga nanidbol. Yes, Daddy. Doon ako'y tao sa loob. Sa hanay sa nipirmado. Og ang POI. Unsay POI, Daddy, ha? Person of Interest. Kikinsang POI. Usa. Kaginganlan og digong. Digong! Ang kauban adtong Digong! Mao ka na'y akong nahibawan. Og kakakan ng tawhala, Daddy. Ang nag-ilog sa kong armas. Og nagpahubo sa kong kasones og brief. Mao ka ng tawhana ang atong ipatiti. Yes, Daddy! Tawgo na ko ang kontak na ko sa pulis. Hello. Yes, sir. Nag-investigar mi karon. Okay, sir. Well taken. Noted, sir. Oh, yes, sir. Okay, sir. Thank you, sir. Okay. Gcash lang, sir. Thank you. Bay, siapa daw din, Bay? Oh, iya, Tod. Sir!
lapitin ka na mo sa presinto ni Kong. Okay, sir. May problema. Ako, kuyo ko, kuyo ko. Ayaw lang. Siya lang. May kalabutan ka ba? Aning hitabo Wa, sir. Tugan sa tinuod. May kalabutan ka ba sa pagpatay? Wa, sir. Mutugan ka o dili? Wa ko'y katuganin. Wa ay. Buwa. Wa, sir. Tugan sa tinuod. May kalabutan ka ba sa pagpatay? Wa, sir. Mutugan ka o dili? Wa ko'y katuganin. Wa ay. Tugan. Sir, wa ko'y katuganin. Pahiyong pa ka. Pahiyaw man ko mo, sir. Asin pa rin maluwi ka na ko. Unsa man na. Manoy na ka. Hindi rin, sir. Bata pa ko, Col. Ayaw pagbugal-bugal na ko. Duman ikini. Say kayon nga mamatunan na ko. Nga ikaw may kalimigitan sa maong kamatayon. Muligtas ka sa kasada nga way kinabuhi. Salamat, sir. Unsa? Salamat sa imong kaayo. Kibugal-bugalan ko nimo. Wa, sir. Kadaig ko nimo. Saludo ko nimo, sir. Police Officer Buaya. Pwede na ba kong makauli, sir? Wa pa makamoy ugat nga ebidensya patok na ko. Pwede mo uli lang una ko? Pwede ba? Digong. Nya sa di pa kumuli, sir. May hanyaw ko nimo. Unsa ka na? Pwede mag pasilifiko kuman nimo. Unsa? Pwede? Tingalig mo piyait ka. Sa imong gibuhat ron ako. Ay kabala ka, sir. Sabot ko ang inyong trabaho. Sabot kay ko. Lagi. Hinumdumiya. Nga mawagtang ang among pagduda nga may kalabutan ka. Okay na, sir. Bisa kong sang oras. Magpikapra ko ninyo. Naara ko sa eskina, Calavera. Di ba ko bukayugon? Sabi Digong rin ko nilang gida. Nabalaka ko, Digong. Tingali ko silang gibuhat ni Digong. Ay, sas, iblaka na eh. Hinog sa punuan, tapos may Digong. Unsa? Tingali ko niya ilang salvage sa Digong. Usa? Di pa tingali na may tabo eh. Digong. Takot tanaw na naman, parang buutan sa to sila. Kaha? O, lagi. Nahibaw na biya ka, ha? Nga doon ay abusado po nila. O, lagi na, lagi busado. Pero doon naman siya daghal mga buutang mga police board. Akong tawagan. Basta nubutubag pa. O, si, tawagin nun. The number you have dialed is either unattended. Dili na ko siya makontak. Please try. Pabuto lang na to. Mama, Daddy! Yes, my beloved Doberman. Thank you, my beloved pitbull! Basta ako'y mulihog.
Makabaos, yun ka, my dear. Thank you, Daddy. Pinangga dyan ko ni mo. Yes, pinangga ti ka. Maong ayaw yun pag binugo. Daddy, o niya, on sa manal, mapriso. Ang itanog pagi nga mapriso. Wa pa'y concrete evidence. Daddy, patam na lang ebidensya. Oh, good idea. Patam na lang ebidensya, Daddy, para mapriso ka ng tawhana. Yes, iho. Hello. Yes, sir. Pero as of now, nakauli na. Yes, sir. Okay, sir. Bye. Sa sunod, napag-pick up na mo niya. Mabakputi na siya. Maunay, awag ni sir. Padayon may magsusi sa mga CCTV camera sa maong area. Huwag ginakontak ti kong. Doon na lang ka na to sa presintos kapulisan. Sige, para muha yung kablakan mo. Ngano ba ka, day? Uy, muapas mo ni Digong. Oo, nay. Apas mi. Alala, sige, suta. Itaw ninyo kung asa na siya ron. Oo, nay. Ato naman, nay. Oh, sige. Sige, Okay. tikong. Tara. Tana. Ato naman, nay. Amping mo, ha? Tikong, naras Digong ay naglingkod siya sa iyang vulcanizing shop. Og nagtiko-uko man na siya. Uda. Muro na siya gisakitan siyang kuto-kuto. Buyo, no? Tana, doolo na to. Bay? So ka baro ng pingit kasakit na ka? Okay na, bay. Medyo sakit lang akong tiyan. Gut man tingali ko. Oh, sure di ako, siguro ka? O lagi, bay. Uwa ka ba nila unsa dito? Okay na kayo. Respetado kayo ang polis na nag-investigar na ako. Oh, Mao ba? yun ang kisay, nag-Mr. Garden mo. Si Police Officer Bu... Ang imong honorarium. Thank you, sir. Makalakaw ka na. Do your work. Yes, sir. Tuwan na siya, Daddy. Tuwa na breaks. Oo niya, kanusan niya matuman ang imong sugo, Daddy, ha? Para dilit na lang ako ang mangunay ba? Just wait and relax. Doberman. Okay. Yes, my baby beloved Pitbull. Nang lagong kinitapit sa kong kusog. Nga naigo permis sa pagsanta ko, teka ako. Klaro kayo. Nagitanaw na ako sa samin. Oh, good job, Sir Boy. Good job. Oh. Barat, usahay maputulang akong kininawa. Dili na ko kalimtan kini nga itong handumanan, Sir Boy. Mahinom daw ako kanunay ini. Bay? Oh, bay, di kong... Tugon na kung lagom na imong kilid. Ano na? Ha? Kusa na, bidar lagom na. Ngano na, bay di ko?
klaro kayo. Nagitanaw na ko sa samin. Oh, good job, Sir Buaya. Good job. Oh. Barat, usahay maputulan akong kininawa. Dili na ko'y kalimtan kini nga itong handumanan, Sir Buaya. Mahinom ako kanunay ni. Bay? Oh, bay, di kong... Ano kung lago mo na yung kilid? Ano na? Ha? Ha? O saan na eh? Bidar lago mo na. Ano na? Bay di kong? Oh, Ano na eh? palig ko nis gusok, bay. O sa? Paligos-gusok? Wa balik ka magkakita sa mga professional nga mga boksidor nga mag-practice. Bunal-bunalan na ang kilid sa gusok, bay. Lakip ang dapit sa gusok, magbunal-bunalan na para pagpaligkon pa. Ano? Binuha ka mo rin. Kasi nagbunal mo? Sa mag-backster ka? Ako rin ka bunal-bunal. Sure niya ba yun? Unsang taon ka eh? Ako rin lagi. Nakaragtuki apa. Tod, nga niya ka? Ako ito balibulan eh. Wala yung pangwarta taon pero... Ingon, buto ako mahigala dito nga. Dili taon ko pa-display dito. Kay na ako nisig bahas-bahas dito nga motor ba niya. Full face para yung helmet. Mauna nga, mahunong ko ng kadiyot. Nya, standby ko ng kadiyot. Nya, inig taon-taon. Mga 10 minutos. Musipat lang sa na yun. Basig nagplano na nga tipion ka. Bida, magtangan tas panginabuhi na to ni Bida. Balik dito, iba. Balik dito. Hadlok magana eh. Bay. Kung naay mamusil, saon taman, likay. Kung dili makalikay, patay. Ay, binupo. Ha? Ay, pati yun sa trabaho ni Boy. Unsam na siya. Ingon na gina ng kinabuhi, bay, tikong. Pero bay, di pa taon ko gusto mamatay. Uy. Naaraw man na yun. Di ka gusto mamatay. So, ang imo buhaton, mo ginhawa ka. Ayak, pulmida sa ni Boy. Basta mo ginhawa ka, dili ka mamatay, bay. Paita, bay. Si Marna. Hello? Tinuod ba nga doon na kinagang bunog? Bunog. Kasi resulti mo. Si Tikong. Ay, ka problema, simple ra. Tinuod ka ba? Oo, tinuod na. Nabalaka biya ko. Ay, kabala ka. Maliit na bagay. Sigurado gid ka ha? O, lagi. O, kay aning kabalakan ako. Sige, bye. Bye. Nabalaka yung taon siya sa kong kahimtan. Okay na kayo. Oo. Tanaw na ko ang among selfie ni Sir Buaya sa akong gallery. Oo. May pagkabagagnaw. Umanikulatan ako. Nisugot nga makig-selfie ko niya. Nindot pagkaipahiyo magkaraho. I love you, Sir Buaya. I love you. Uy, doon na ilubog. Doon na kiro. Purlo na rin na. Taan na ko, be. Nang, kisa na ilubog. Pusong katong, ipusin ba? Katong ba na namuno ka sa ba? Oo, mo ba? Ilubog na di ay.
Nagampon ako, baiti kong alang sa kapahuayang dayon sa iyang kalat. Bay di ko. Ano kay? Kalit kang Judith sa kilid. Muro kay sakitan, nagpingit mo kasi sakit. Ano na imong naong nagpingit mo na, ha? Okay na ba, yaway ka? Doon lagi bati sa doon na, no? Muro sakitan kasi mong kilid, ha? Uy, basi ka appendicitis na, bay? Sa'yo naman ang tambalan ni baiti kong... Sabi tambalan na. Ang tambalan ni Muduaw sa minteryo. Ha? Minteryo ang tabal? Ang minteryo, mao ni tambal kung grabe ang gibating sakit. Bay, hindi daw ako sabutan na, beda. Ay na lang pagtugaran ko sa kahulugan sa kong isulti ni mo. Ay na lang. Bay. Bay, imbaw ka, katubang pulis ba? Katong nagsigit tao, pangita atong kamera taon ba? CCTV kamera. Aron sa makakutlo sa taong kinsag yung nagpatay ni atong gilubong ba? Natural na. Mao ginagimbuhaton sa mga buutang pulis. Mao pa, bay di ko? Mangita ginag-ebidensya para masikob o kataga kustisya kung kamatayon sa maong... Bay. Namatay na. Bay, usar ba taon ka suspektaw na to? May natalikayan. Okay na lang ilas ang pamatunan. Mangita gisag ebidensya. Kining bay, amping lagi tao na? Sa kanunay amping ta. Uy, ako saman, piyataw na ka din eh. Sige, padayon na bay, padayon. Okay. Alis ako! Tuwanas ba iti ko? Nagot nga pa ko sa kasakit. Nga ako kipatit sa gibuhat ni Sir Bayan ako. Awara tingali ni plasan ko lang ni. Salamat Sir Buaya. Nagbilin yung kagandumanan ako. Unay, murag tunay gigibati tao ni Spedicom na. Unya nga nung dili man siya magpatambal. Doon mo kuno'y tambal. Usay tambal? Minteryo ko na. Ha? Minteryo? Wako sabot sa isulti na eh. Minteryo? Tambal di ay ng minteryo? Kumusta na, amigo? Sir Buaya. Hapit na. Good. Birthday. Kinsa birthday? Sa imong uyab. Nagkasabot ko. Anak mo doon na. Ayaw ka bala ka. Mamarahi ka para inasal. Don't worry. Akong ijikas. Pila? 50,000? No problem. Padadante ka. Bye. Sir Buaya. Buaya yung dako. May nanawag? Imong misis? Mr. Buaya? Don't worry. Hello. Dili ko makauli. Kay may special operation kami. Doon na mayroong daan karon. Okay, bye. Samok. Abi ko ba og biyaan lang ko nimo? Dili na mahitabo. Ay,
Larga na. Padagana na kining kotse mo. Muchik enjoy na ta. Of course. Ay, may motorsiklo nga mitapad na to. No! Pistola! Ay, oh. Abi ko ba og piyaan lang ko nimo? Dili na mahitabo. Ay, larga na. Padagana na kining kotse mo. Muchik enjoy na ta. Of course. Ay, may motorsiklo nga mitapad na to. No! Pistola! Ay, oh. Tabang! Tabang! Miss, kinsa magipusel? Ano ba nimo? Oh, sir! Sir Buaya! Pulis na siya! Unsa? Pulis? Oh, sir! Pulis! Saan? Iya kang asawa? Dili, sir! Kuyog lang mi! Kinsa day ka, sir? Tanod ba? Kinsa nagpusil niya? Unsa ka tao nga nag-full face helmet, sir. Kalit lang nga nito nga sa kilid sa kotse. Huwag dayon ni bunot sa iyang arma sa gipusil lang ako kauban. Kailan ka nagpusil? Kanang dili mailan, sir, kay nag-full face helmet man. Di man makita ang naong. Hey, taga media yabot ay. Hey, taga DYHP. Kaya? Ay, dong tiko nga may kay ni Dool ka. Ano gipawang mo mo radyo? Murad doon ay flash report si Paul Lauro na. Oh, bitaw, nag-flash report. Ay, pero akong kipawang kay gikuyawan ko sa balita. Ha? Ano eh? Usay balita na eh? Usa ka pulis gipusil patay. Ha? Pulis? Kisa ka pulis na eh, ha? Pulis Buaya. Oh, bangas ka, Mimbro Martin! Uy, tikong ba mo ay. Huwag kang kaila o kaila ka. Mura kaila ko, ananay. Mauba. Oh, si Sir Buaya. Ay, nakilig pala pili, ha? May taga-suko, ha? Ay, doon na lang niya po to. Uy! May babae nagpahingo doon eh. Hoy! Ayaw pagsibat! Sibat, ha? Daan pag yun ko nga kamoy nagkuyog! Animal! Agay! Aray! Ayaw pang panghilabot! Ganansyon mo kayo ni babayan! Ano man, ha? Ako'y asawa anang gipusel! Ha? O gini babayhan na, mauni ang kabit sa akong bara! Kabit siya sa akong bana! O basin ug ang nagpusel sa akong bana, mao ang iyang laing kabit! Ayaw pa takagtabi, oy! O ayaw pa takagtabi! Ha? Ha? Bagagagag! Gayagag! Ha? Nagpawag na nasuklat ng malaka! Aray! Aray! Agay! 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 Lagot ako ni mo, ha? Lagot ako ni mo! Ikong. Oh, nay, ano, nay? Ay, nibalik magkugpaminaw sa DYHP, no? Kalabot sa nahitabo. Oo niya. Unsay dugang balita, nay? Ay, pagkabuangan naman lang yun. Dunay nagbugno. Ha? Bugno? Oh, kisay na bugno, nay, ha?
Kadto di ay pulis. May kuyog di ay to. Unya iyang kuyog iya na itong kabit. Bangas ka. Tinuod ka rin. Miabot mag-asawa o gibugno diretsong babae nga kuyog sa pulis sa dihang gipusil. Nako! Nako mo lang, paita oy. Og ang gituhuat sa asawa nga ang nagpusil sa iyang bana mao ang laing kabit adtong babae. Posible ka na Mao na. Ay, pataka man lang god. Nganong dili naman lang gyud makontento sa asawa. Nganong mangita pa magyog laing. Anday kayang. Ay, mara. Oh, Tigong. Nasuroy si Bedigong Dre, ha? Bilis mo tindahan ba? Wa man, nga naman dayon ta. Ako to siyang balitaan taon sa Tabus Police nga gipusil. Ha? May gipusil? Di ba na? Police, gipusil. Patay taon kayo taon. Kaluoy, God. Mo lagi? Kasi nagpusil. Ang itihuan nga nagpusil, day, bao ang kabit sa babae nga iyang gikabit. Unsa? Tadyaw nga pagkapulis. Bugo! Daddy! Daddy! What's the problem? Ang giilang na akong bulldog, gipusil patay. Unsa, Dad? Kinsa, ha? Ang akong sangga nga si Buaya, patay na. Unsa? Agatong silok? Yes. Ay, may san ang silop. Pero bugo man siya. Tidbol. Unya, Dad. Kinsa may nagpo sila? Love triangle ko no. Bugo. Babae mo hinungdan. Mao ba? Daddy? Siya unta ang akong gipalihok para mabakuti ang imong kontra. Mao ba? Daddy? Inutil. May rasad nga gipusilog na matay. Kay dili ko gusto ka din ay sakop na ko. Nga bugo. Pero nga nung gipusil man siya, Daddy? Utrong bugo. Daddy? Dere. Daddy! Imong gigunitan ng akong duwa kadunggan. Daddy! Dere. Dili ko gusto sa taong ugob. Nakasabot ka. Dili ko gusto sa taong ugob. Gigunitan po ni mo ang akong duha kadunggan. Hindi ko gustong pasakitan ko, Daddy! Nakakasabot ka? Amahan kang way batasan, Daddy! Dere. Daddy! Imong gigunitan ng akong duha kadunggan. Dere. Dili ko gusto sa taong ugob. Nakasabot ka. Dili ko gusto sa taong ugob. Gigunitan po ni mo ang akong duha kadunggan. Hindi ko gustong pasakitan ko, Daddy! Nakakasabot ka? Amahan kang way batasan, Daddy! Animal! Aray!
Ayaw mo kurang ng pilo ang akong Sorry, my boy. Daddy, aray. Wag. Ayaw. Don't. Daddy, you hurt me. Pahigmatalan na nimo. Aray, Nga ako pa ang imong daddy. Kung nakinahanglan ka pa nga muyok buong mo tahod ka na ko. Daddy. Ayaw na. Kuwang pa ang imong dagang nga musukol ka sa imong daddy. Dili pa nimo kaya. Daddy. Aray. Well, nalipay ako. Nga nagpakita kag pagsukol. Kay nagtimaan ka na. Nga may kaisog ka na. Yes, Daddy. Yes. Ay. Pero kuwang pa. Nakasabot ka ba? Kuwang pa nga musukol ka sa imong daddy. Kasabot ka? Kasabot ka ba? Yes, Daddy. Yes, Daddy. Nakasabot ko, Dad. Nakadungog ka, Dad. Nakadungog ka ba? Ha? Yes, iyo. Yes. Yes, iyo. Yes. Okay ka, Daddy. Okay. Yes! Yes! Asak ng migo ako eh. Probida. Huy! Nakararaman na siya. Nagigdas lang tay. Doon ko. Bye! Pwede kong. Uy! Uy, di ka. Bay, Bigong. Nga no, bay? Huwag ka bulis ba taon? Lami kay kaon dito taon? Ay, nagbungkos mas nanay. Unya, doon ay ginamos. Unya, mais pag yung size ang giluto taong nanay. Dali lang muna ko, bay. Kaya maragilantan ko. Mabaw ba? Ay, baby, kapon na to, be. Tuuda, init ka? Bitaw. Sige lang, hindi pa rin makamatay na ako eh. Di ba ko mamatayan eh, bay? Matay ko taon, bida. Tumarang galit kang tambal, matay na noon ka. Awa pa ko tumar eh. Kapon mahal na balitas. Kabaw ba? May balita ko ni mo eh. Saan man na mo balita? Kasi ito pulis na pick up ni mo? Oo nga naman. Wala! Pitlok na! Sa pitlok? Gibirahan siya bay. Gibigyan sa kabilang buhay. But mo ipasabot bay nga? Yotob no! Yotob! Patay? Oo! Nga naman. Sino naman yan? Atake? Dili oy. Birahan taon. Kauban na ang tutupor. Mau ba? Bay. Bugha lagi kayo? Kanusa lang? Mga tulo na ka-oras gigan karon. Kalau ikot bay? Kinsay suspect? May pagduda bay. Nagkatong babae, doon na siya kabit. Basit og ang kabit sa babae, mo'y gabira. Mau ba? Nganong mau man ay gidulahan? Kung man, niabot man ang asawa dito sa police station town, katong asawa sa polis. Unya, gibugno pagadi ang asawa sa polis ang babae. Gibugno sa asawa, dili ang asawa may gibugno. Ang asawa mo ay nagbugno sa babae. Love triangle na? Murag anak ginabay. Love triangle. Leksyon na sa mga lalaki bay. Di lagi mangilabot sa babae nga doon ay tagiya lagi. Correct na to. Correct. Naibaw diya yung asawa nga doon ay kabit ang iyang banang pulis. Naibaw yung tingali bay. Kay sigon sa report, pag-abot hamag na yung asawa oy, gibugno na yun ang babae. So naibaw yun ang asawa nga doon ay iring-iring iyang bana. Kailang yun siya sa babae siya bana. Kung mau bay, doon na siya posibilidad nga ang asawa mo ay nagpatipi sa iyang bana.
naadya sa maong funeral ang pating lawas sa pulis today. Naadi ay, may Sam. Mutanaw ka, Dad? Yes, may Sam. Kinahanglan magpakita ta ug maayong relasyon ngadto sa atong kapulisan. Very good, Daddy. Very good. Tara. Sir, may kay ni Aka, sir. Of course. Mo simpatiya ta sa naitabo sa imong bana. Salamat kayo, sir. Kinsay gidudahan nimo? Huwag yun ko lang gidudahan, sir. Huwag yun ko lang gidudahan. Ang lalaki at tong babae nga iyang gisurikbot. Mao ba? Doon na dahil laing babae ang imong babana? Doon na. Good. Ay akong tabang kanimo, Mrs. Salamat, sir. 100,000 pesos ka na. 100,000, sir? Yes, Mrs. Makatabang ka na. Makatabang og dako ninyo. Salamat kayo, sir. Di yun mabuhi, Dad. Kaya naigo man yun sa Daddy. Oh, my dear. Kinsa man yun ka ang nagpusil, Daddy? Ay, dili na mahinungdanon. Dili ato ang pagtuki o kinsa. Di na lang ta maglabad-labad sa tungo kung kinsa ang mipatay. Okay, Daddy. Magbidjel ta sa kimagadiyot, iho. Mustay lang kita ang mga 30 minutos. Yes. Bay, ubay yung mga pulis sa Wichilo. Natural ba? Ilang unang kauban ko. Nung simpatiya gina silang. Oo, sakto sad. Dool ta dito sa lungon ba? Okay, sige. Ulaw lang ta gamayng limos. Sige, bay. Diyan sa ko'y gamay na, bay. Sir Buaya. Pahuway sa Kalinaw, sir. Nga, base ng tungura. Mahadlok to sa tanas nga imong pulihan sa iyang lingkuranan. Badi ko! O karon higala sa atong sugilanon nga naguluhan. Digong Kanto Boy! Bay, ubay yung mga pulis sa Wichilo. Natural ba? Ilang unang kauban ko. Nung simpatiya gina silang. Oo, sakto sad. Dool ta dito sa lungon ba? Okay, sige. Ulaw lang ta gamayng limos. Sige, bay. Diyan sa ko'y gamay na, bay. Sir Buaya. Pahuway sa Kalinaw, sir. Nga, base ng tungura. Mahadlok to sa tanas nga imong pulihan sa iyang lingkuranan. Badi ko! Bay. Ato lagi ang pong yan, kalat. Pero, bay, di kong kuwan. Mao na'y ginaingon. Kung sa mayang kita nung, mausap ang imong anihon. Bay. Sige, tanabay ti ko. Okay, tana. Bay, mga pulis, ibilar, nagkano, Ito da. Mga kauban man na sa namatay. Mo ba? Papalit mo nga inyong papalit. Niyam desi. Na may bangkag inom. Purbida, no? Hala, bay, di kong si Brix mo na. Tuot, siya ka na. Sige. Pagpalit. Palit po, mainom. Para malingaw ka mo. Di ay, Gismil. Para ilimdo. Gismil? Kwartahan. Bay, sibat lang tinggal dito. Ibig beratan na nila.
hado ka mamatay? Di pa gustong mamatay kaon ba yun? Okay, sige. Sige, nakaw na. Oo niya, ikaw. Asa ba ka? Alilangon ako dre. Pero bay, bida, basig og makitaan ka ba? Labing maayo. Pero bay, basig og birahan ka na nila. Di sila makayo mga na ba eh. Ha? Nga ko taong di? Na mga tao, nasa mga polis. Oo, tuwa di no? Ang bilar na tabag kadiyot. Padaplin ta. Okay? Sige, okay bay, okay. Tayo, aray ta sa daplin. Padaplin ta. Nakita mo na, iho. May song. Talipay ang mga nanagbilar nga dunay na inom. Yesterday. Labing siguro, mga hubog na sila karon. Ako lang padaulon, dad. Ano magduol ka pa nila? Natural nga, akong duulon, dad. Ba't silang uban ba? Mahibaw nga kita naggastong inom. Ikaw ang mahibaw, Maysan. Magpatuyan silang inom, daddy. Unya, wa sila mahibaw nga kitay ni gasto. Kinahang lang mahibaw sila. Aron, magpasalamat sila na to. Dilipad, daddy. Correct ka, Maysan. Sige, suruya sila. Pero og na maggaragara karon daddy, ilabi nagmakainom. Tabalungon ako. Ayaw, iho. Pero daddy, ipakita sa palibot niya. Kita, mao ang mokontrolar. Kinahanglan niya way gubot. Mau ba, daddy? Paabot lang sa kong mando. Okay? Ako'y agda. Nagkasabot ka ba? Yes, daddy. Suruyon ako sila. Kamu dia, inom. Inom. Tayo sa limit. Inom, no limit. Maya, ispiso sa rughambog kining bata. Ay, kanimo breaks. Pero okay lang. Gusto kong malingaw. Malingaw ang akong Maysan. Kamu dia, ha? Wa lagi mo giinom. Okay. No. Hatagan mo kwarta. Pamalit mo mainom dito para malingaw mo. Lama, sir. Kadita. Mama magko kong kwarta. Dire sa kong bulsa bi. Ay, Bida, diru agin tawana, be. Tanawara? Pasay din. Dire sa pipikas bulsa bi. Yaw na sad. Ay, pulos man itag 500. To ana? Pulos mo ka 500. Giga. Dire sa pipikas bulsa bi. Ang pila sa kanay. Pulos man itag 100. Oo. Kini lang sa kabandol akong ihatag ninyo ha. Pagpalit kong mainom, ingon man pulutan. Oo. Salamat, sir. Kamo, ha? O sa inyo gusto? Di lang, sir. Ikaw? Ikaw dyan lagi? Kumusta na ka, sir? Mangumusta ka na ako? Ay, porbida. Duha niya tagbalibol, sir. May atraso ka na ko, Ab. Uy, ano, sir? Og ang imong kauban nga, maoy. Hello, sir. Musta? Oo. Naadi ka diha? Sir, bilar pod mi rin. Bilar mi. Kuwan kining. Nganong nagbitbit kag puspos? Panagana lang ni sir. Itagana ko ni sa mga taong hambugiro. Ay. Unsa? Si Briggs.
Aya, nagdali. Kaya nagpaingon nga rin ka na ko. My dad! Today! Yes, my son. Na akong mga kunta dito. Unsa? Ang akong mga kakataso. Asa sila? Di adre, dad. Pagtanaw ako sa ilang dagoy. Yes, dad. Dali. Nagbilar po sila. Dali. Tara, ay bukan ko na sila sa ilang... Bay, Digong. Bay. Ngano ba? Ngano? Barbina, sila na eh. Nibalik si Bria ka sa ning aton himot ang ano tanawa. Oh, niya. Usa may problema kung balik siya. Mansita, bida. Si Kuyong mga dagkong tao. Og, bida. Nagtabak ko pagabano per bida matuhan magiruag yun. Oo, nagtangag dirog dakong tustos da. Kulagi? Doon lang sila nato, bay. Sige, dako lang. Pero pasipat lang. Ay lang kumpiyansa, ha? Okay, bay. Nan ba eh? Mao ba kining mga tawhana, may son? Yes, my daddy. Mamamao ni mga nagpabili ba? Hilas kayo. Nakakining usaw. Mamamao ni hamugirog tayong muduwa o balibol. Gagagara kayo. Huwag kining usa. Mamamao ni nag-ilog sa akong armas. Kumusta, sir? Nyami, unsay mong ikalagad ninyo, sir? Sige, dako lang. Pero pasipat lang. Ay lang kumpiyansa, ha? Okay, bay. Nan ba eh? Mao ba kining mga tawhana, may son? Yes, my daddy. Mamamao ni mga nagpabili ba? Hilas kayo. Nakakining usaw. Mamamao ni hamugirog tayong muduwa o balibol. Gagagara kayo. Huwag kining usa. Mamamao ni nag-ilog sa akong armas. Kumusta, sir? Nyami, unsay mong ikalagad ninyo, sir? Magpasalamat ko. Nga nagkaila kita. Mga dudong. Maglamano kita. Sir. Oh, why problema, sir? Ani ang akong kamot. Oh, gising mo. Very good. Sige, magpanimo. Kumusta ka, dudong? Okay rin, sir. Gising mo ta sa to. Ikalipahin ako. Nga nagkaila ta. Oh, ako po, sir. Lipay ko nga nakaila sa ta. Ako si Santos. Santos. Wow. Sir Santos. Ang ngayon kay kasi mga answer kay buutan ka sama sa usa ka Santos. Oh, Dadi, ngano makiglamahan mo man ka, ha? Ngano man? Kung dyan na akong tawanan, Dadi. Timaan sa panaghigala, may son. Pero, Dadi, kung rin na akong mga tawanan. Ayaw na, iho. Masuko si Lord anang mga punga. Daddy! Nga namang ininghingos na kung atras ka man, ha? Ano kong simhoton mo, sir? Oo ba? Mao ka na'y ginaingon, may son. Higugmaa ang imong kaaway. Daddy! Kinsa tuwing nga ni mo? Uy! Ako, sir? Sundo kay. Ikaw. Kinsa'y pangani mo? Tikong, sir. Tikong? Oo, sir. Apelyido? Kong. Asa Tikong? Ikong ko, sir. Apelyido Kong? Yes, sir. Ikong, niya apelyido Kong. Ang kinatibukan ko nga, Tikong Kong. Uy. Very unique. Tikong Kong. Okay na, sir? Okay na yun. Ikaw dong. Kinsa'y pangani mo? Ako, sir? Yes, ikaw. Digong, sir. Ako pangan, Digong. Wow! Digong. Sangay ka di ay sa kanhi presidente. Digong. Anggara, sir. Anggara. Unsay apelyido? Kanto. Unsa? Kanto, sir. Kanto. Kon. Tinood na, sir. Kanto, sir. Kung tibok on, sir. Digong Kanto.
Very good. Payo kay nagkaila ta. Ay, ikaw, sir. Kay mingon kanina ako, no, nga mangutot ko inigingos. Di kita nga mo, sir. Ay, sir, mahumang... Mahumang... Sir, sir, pizza ito nga mo, sir. Santos. Apelido, sir. Santissima. Di ba? Kung tinubo ko, sir. Santos Santissima. Salamat. Nagkailan ta, sir. Katawan sa tangaan mo, sir. Sorry, sir. Karyot. Uragwa mo igiinom. Kami ay sinsiyo. Uy, 1,000. Ha? Sinsiyo? Agpalit mo mainom. Sa nga inyong gusto. Uy, hala, sir. Sinsiyo? Salamat lang kayo, sir. Salamat lang kayo. Basta ako'y muhatag. Mayubos ko og dili dawato. Dawato na naman, sir. Salamat, Dodong Tikungkong. Dali na, gudan. Ano ba, may son? Igoyo man ko. Anong igoyo man ko ni mo diri sa dapli? Ako makauyon sa gibuhat ni mo, daddy. Briggs. BXDC. Unsay wa di mo mauyon eh? Ako makauyon sa imong pagtagad nila, daddy. Gihatag naman ni mo kwarta. Kontra na ko sila. Kontrak. Nakakadungog ka, daddy. Kontra na ko. Bugo. Daddy. Layo pa yung kas diskarte, may san. Wa kay utok. Daddy. Kamita ang diskarte. Kung ipakita na ko nila ang akong pagkapangis. Kung dunay may tabo kanila. Ang atensyon sa mga tao, arina na ako. Daddy. Kung ingon adto ang akong gipakita kanila, makaingon ang mga tao nga dili ako makahimo og dautan sa akong isig ka tao. Dili ba? Tutuod mo. Bugo. Spelling. B-U-G-O. Daddy. Ako'y sunda. Use your coconut shell. Daddy. Sorry kayo. Mao na ba? Mana na trabaho, ha? Mao nang mga dato, sensyono na ta mga pobre kay kung makakita ta og kwarta, dayon magtingkag atong dunggan bay. Kuan mo bay kanang maihubos mo taon siya di dawaton taon kwarta igyatag. Bisa na, walang tani mo dawatan. Bisa man. Ang lako ni uli ba? Ayaw na lang. Pero sa sunod, ayaw lang. Okay? Para tumutag mayo na bay. Kuan, sorry lang yun kayo taon ba di ko. Pero, ibaw ka? Ano man? Ang sabay? Sa lihog atong Mr. Santos ba? Okay nga man. O saludo ko niya. Magkimasa siya. Magkiglamano na to. O niya, tagad sa mga standby. Dili daw. Nangatag og kwarta. Mo na'y labing peligro ba itikong? Ha? Saan? Nga naman ba? Ang tao nga maghimo na ba? Doon ay hilom nga tingwa. Ang sabay? Doon ay agenda na. Parehas na siya sa tao nga magpatuka og mga manok ba. Iyang saburan ang mga manok sa burong pagkaon. Di pasiun sa pariya. Aron marugok ang mga manok sa pagkaon nga iyang gisabon. Pero nagplano di ay nga dakpon kay ihawon og aslon. Sabi di ko. Nagkasabot magkamo mga buldog.
Very good. Kinahanglan, mutuman kamo sa akong mando. O kinahanglan magmalampuson kamo. Okay? Dili ko gusto og kapakiyasan. Dili ko gustong mapakiyas kamo. Kinahanglan nga mo lampos kamo. Klaro ba ang akong instruction? Okay. Very good. Okay. Akong mando. Bugnuan na ninyo, mga buldog ang akong gisugo. Bugnuan na, hangtod sa kamatayon. May. Dali, matuman na ba ang akong gusto na matipi katong duha? Sila si Tikong o Digong? Ha? Dali? Yes, my son. Dili ko gustong mapakiyas ka. Kung unsay imong gusto, matuman. Yes, Dade! Pitluko nila ang duha. Si Tikong o Digong. O karon higala sa atong sugilanon nga naguluhan, Digong Kanto Boy! Hello, mga buldog, paminaw ka mo. Nanggawas na ang duha ka subject. Ready na mo? Yes, Pitbull. Kinahanglan nga muhagba sila nga way kinabuhi. That's an order. Yes, Pitbull. I will pay you. Kasabot ba mo mga buldog? Yes, Pitbull. May. Tikungkong. Few minutes from now, mutikungkong ka na. Lakip na kantong Digong Kanto. Kadot lang, baiti ko. Oh, ano ba? Sige. Sakay na sa motor. Awangang, maglakota na. Di motor tang sagutada. Pampina mo. O saman? Brake pattern ta. Ha? Excuse me, unsay brake pattern? Dili ta muagi sa itong giagyan kagadina. Oh, ano man? Nahidang pakuta na. Basta sundan lang ko. Okay? Okay, kay magigo. Dali, sakay na. Okay. Surot! Oh, bye! Tunas, pwede ko. Dali, unsa naman ha? Dili pa ta mo mauli? Paabot lang. Unsa man may dugaya na to, daday? Ipaabot na ko ang milagro. Milagro? Unsang milagro ha, daday? Unya na pangutana. Tanaw lang na sa nagsugal dito. Oo, daday. Nakita na ko nga nisakay na sila og motor. Pero nga nung hangtod karon, wa pa'y balita ang mga buldog. Tawgan ko gani. Murag almost 20 minutes na. Wa pa
Si Sir Pitbull. Hello, Sir. Nganong wa mo manawag? Limot nung kos paghingos kay naguna-una kang hingos. Pitbull. Unsa na'y resulta? Diagba na ba? Ha? Pitbull. Way naabot diri. Unsay way naabot? Way naabot diri. Ni narimin ng katang diri, Pitbull, pero way ni abot. Way ni agi diri. Are you sure? Sure na sure, Pitbull. Kung mao ka na, nalingla kita. Oh, Pitbull. Nalingla kita. Basta kay way ni agi diri, Pitbull. Basinog dunay laing agianan. Oh, shit! Bay, ano? Lain mo na itong yagian, ha? Ano mo ito balik sa itong agi? Shortcut lang ta, shortcut. Ano naman? Fail ko lang. Ha? Na gamitin na to ang atong utok bay. Bay ko. Hinamdami pulos-matan ang naas sa palibot. Inapira dito. Bay. Tuwa dito ang mga kauban ni Sir Buhaya. O gatong Sir Santos. Amahan ni atong bricks, di ba? Oh, tinuod na bay. Sulti ka. Wa ko'y salig antong mga tawanan. Oh, di gumbay. Katos, Mr. Santos, kung may sungay pa to, kaluha tong Lucifer. Oh, bay digong. Mga ka na tinood, baiti kong. Bida no, tanaw na ko, murag di makabuha ko baso. Mao na akong nabasahan sa puto sa Bonbay. Ako nabasahan, trust no one. Ha? Ayaw pagsalig ni Bisan Kinsa. Bisan ako, bay digong? Oo, baiti kong. Sa ano ko taon, bay? Mausap po ng una-una sa tao, baiti kong. Ilabi nagdunulan kag dagang kwarta, mausap ang dagan sa imong utok. Muro taghudas, pero di sa tingali ako, bay, porbida. Ay lagpariguro, bay. Ayaw gyud. Pero di rin nato, bay, sa atong pagkagamigo, muro di na may tabong traidor ko nimo. Siguro ka? Tinuon na, bay. Salamat kung mamagaling. Niyo sa pa yung taon ulit ito? Palito na tagputo. Puto? Puto og sikwati. O, asa man? Adto tas may tisa. Okay, ito na. Atong palitan sila si Nangkayang og si Mirna. Dali, naan na nga itong mga bulldog. Ni amas lang din sa may skina. Mga bulldog, paduol mo. Paduol mo, dali. Doberman. Mga inutil ka mo. Dili mi inutil, Pitbull. Ayaw na pagtubag. Lisod man og di mi mutubag, Pitbull. Mupasabot minimo nga na wa mi makahimo tungod kay wa may niagi diri. Siguro ka ba? O, Pitbull. Baya. Sundok-sundok ka pero banga kas pastadyaw. Okay. Dali. Paduol ka mo mga dudong. May hatag ko kasilbing overtime pay kaninyo. Salamat, Pitbull. Salamat. Mga inutil mo! Gusto na ka na, Brex. Ayaw na sila pasakitin. Dali! Sibat de ka mo mga bulldog. Sibat!
Miya si Kwate, di ba, no? Porbida, no? O bay, karon pa rin ka kapiraw dere? Karon pa taon, oy. Lamisag lang po to, no? Biyulit, ba? Barato pag yun. Oo, bay. Bay motor. Bay. Bay tigong, hapa! Ha! Oo, sa! Ha! Hup! Ha! Lamiya si Kwate, di ba, no? Porbida, no? O bay, karon pa rin ka kapiraw dere? Karon pa taon, oy. Lamisag lang po to, no? Biyulit, ba? Barato pag yun. Oo, bay. Bay motor. Bay. Bay tigong, hapa! Ha! Oo, sa! Ha! Hup! Ha! Oh, bay! Aba bay! Ginoo ko! Nagpag-isa. Doktor na ko. Bay! Bay! Tabagin mo bay! Doktor na ko. Okay, bay! Dulo na ko, bay! Kinahalang mapsa na ko siya. Pero asa na kasi siya. Nagsangang karsana. Asa ko, sawa ko sa to. So ay na gusto. Mayon tang mapsa na ko sila. Ginoo ko, kaluin to ang sabay. Kuan, may namotor mo sa taon, dali. May dali, akong naigwe masawa. Ginoo ko. Maria! Asawa ko! Kita! Magikumot ko kasi yung natalaos ba ng biga ko sa iyong asawa nga nagbuyod sa yuta. Maria! Wala ka na kumahap sa iyo, manakwig kita. Pakyas ko. Balikon ko lang sa baiti kong. Ang babae kaya ang tao na. Kumusta na ka? Mupalik ko nito. Dali, mau na ba ka na? Mau na yun ka na. Naidaghang tao. Dali, mga naog kita. Yes, dali. Kinilang mabuhay ako asawa. Bay. Ko. Bay. Ano, bay? Ano? Excuse. Excuse me, una. Unsay nahitabo ini? Ako asawa na ko. May namusin. Hindi ko ako asawa. Kinahanglan nga mahatod siya sa ospital. Niya nang ambulansya dali. Very good. Dalian ninyo. Magdali. Dudong, ni ay Jasmine. Pasiunay ko ng tabang niyo. Salamat, sir. Salamat daw, sir. Ikarga ninyo sa ambulansya. Pagdali, basin pagmaluwas. Sir. Okay na dali. Ilan lang kita. Kinsay nakasaksi sa nahitabo? Ako, sir. Uy, tikong.
Ni adik ka mawa ka? Ikaw ang nagpusil sa bahay? Usa? Ikaw may nagpusil, ha? Diri ka! Usa tao ni? Patakag pamasagil tao no? Ikaw! Awa nila po, sir. Di sa may namusil, sir. Dili siya. Maysan, ayaw! Lagi! Basin og ikaw nagpusil, ha? Ako yun? Basig ikaw! Unsay ako? Unsay ako? Basig ikaw ba kay nainahaw ni Waisos? Nganom na kung naw, ha? Wapay krimen, suspect na dan! Unsa? Daday! Kadungog ka, daday! Kadungog ka na gisulti! Dudong, tikong! Dudong! Simot na sir ko ni mo. Ayaw, ana. Nuno bada. Kay ba, baya ka? Naminaw, baya ko. Mahiubos ko ni mo. Sorry kayo, sir. Bati tong pagkasultiha, Dudong, tikong. Nga ang tao, ha? Ang naong sa akong maysan, wapay krimen, suspect ng daan. Sorry lagi kayo, Sir Santos. Bahos na itong ako taon. Unsa? Si Bitigong, ni Anda, nabutang. Bay! Bay, Digong. Asa na ba, Bay? Ito na, Bay. Karga na blansya. Oo ba? Mayong tagmabuhi pa siya. Di apo na ka? Unsa man, may kahigayon ba nga mabuhi ang mga babaeng, Bay, Digong? Murag liso na ba yung murag ano? Ha? Mao ba? Oy, animal! Nakigsulti ko nimo, Digong! Ato na ta, Bay, Digong. Oy, animal! Nganong di magkamumutubag na ko, ha? Nakigsulti ko nimo! Sorry, sir. Rinay ko. Tara. Okay, Bay. Dudong, Digong. Palihog. Tagdas makadiyot ang akong anak. Sorry, sir. Sorry kayo. Tagdataon, maluoy ka. Usa tong pangutara ni mo na ako, Bricks? Animal ka, hambugiro ka. Wag ka na nagad na ko, ha? Nalagot ko ni mo. Kakadungog ka, nalagot ko ni mo. Maysan, ayaw. Nono, bad na. Ayaw kasuko. Nalagot ko! Nalagot ko! Palakaw na ka mo, Dudong, Digong. Dudong, Tikong. Salamat, sir. Tara, Bay, Tikong. Okay, Bay. Wako magkagusto si gibuhat na day. Sam, kung sa hiwa ni mo mauyon eh. Imo sila gidodong. Gisangpit ni mo sila dodong. Masagdi ako, Maysan. Ako nang diskarte. Day. Bay, Tikong. Oo, nga nawagan ko mo ito yung buhok. Noon sa ka? Taloy ko sa babae, nalay ko. Tinaw na, Bay. Sa ako, isa kay tuyo itong tawanan, no? Kisa'y gusto lang pat yun. Kita. Posible nga kita ang tumong niya itong matawanan, Bay, Tikong. Unsa, Bay? Mao ka na, Bay, Tikong. Buot mong ipasabot ka. Pat yun nun na tayo, ni. Madunay taong natingungan sa itong kamatayon. Klaro na, Bay. Patsununta. Bay! Ayan, nadungganan nyo guys ang part 3 sa Digong Kanto Boy. 9 episode guys, no? Og oras kapin jud siya nga episode. Og I hope nga nalingaw mo, no? So atong nasayran guys, no? Nga gipangita sila Digong, no? Og tong iyang barkada guys sa magaysala nila. Siyempre sa kadaghan sa atraso ni Digong guys, no? Bisag kinsa ra gyud ang mangita niya para manimalos, no? Or sa mga manimalos sa may ginabuhat ni Digong, no? Mura mag pinangita siya sa balaod guys. Manang padayon lang kita magsubaybayan guys, no? Para masabtan yun na to ang kinatibok ang istorya, no? Hatod sa finale.
So that's all for today. This is Dodong. Bye for now and until next time. See you.